Amen. Hallelujah. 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 May buntag kanyo mga igsoon ko diha ni Kristo. Salamat sa Ginoo, glory to God nga kami diri sa moments of prayer magkauban na usab kita sa paghisgot sa balaang pulong sa atong buhi nga Dios. Amen. May buntag kaninyo diha mga igsoon. Ani kami diri sa moments of prayer nagasangyaw sa pulong sa Ginoo din. Ang pulong sa Dios mo mabayaw mahitaas nini nga kabuntagon. O salamat sa Ginoo nga kitang tanan karon makailag yun o makapaminaw sa balaang pulong sa atong buhi nga Dios. O kinsa katong adunay mga prayer request diha, ipadala lang ni ini nga programa og ato kanang tabangan og dalon nato na dito sa balaang presensya sa atong buhi nga Dios tungod kay ang Ginoo maayo sa tanang panahon og milagroso siya. Og dalaygon ang Dios usbon ko may buntag kani mga igsoon ko diha ni Kristo. Kami diri sa moments of prayer malipayon namong pagpanimbaya diha kaninyo maing buntag kanyo mga igsoon. Hallelujah. Og dalaygon ang Dios maadto kita sa mga pag-awit sa atong buhi nga Dios. Amen. Ikaw ba'y nahihirapan sa loob ng iyong tahanan? Ikaw ba'y napapagod na sa mga problema na iyong pasan? Minsan ba'y naisip mo nasusuko na lang dahil ang buhay mo'y puno ng dusa? Minsan ba'y nasabi mo kahirap pala ng buhay kapag nag-iisa? Kaibigan ko, di ka nag-iisa. Lagi mo sanang tandaan na may kakampi ka. Karamay mo si Jesus sa kalungkutan at saya. Siya sa'yo'y gumagabay sa lahat ng oras. Di ka nag-iisa. Oh, oh. Di ka nag-iisa. Oh, oh. Ikaw ay nagtatanong kung bakit ka nagkaganyan. Lagi na lang nagdurusa at para bang wala ng pag-asa. Minsan ba'y nasabi mo mabuti pang takasan na ang walang katapusan na problema, upang tuluyan na malimot ang lahat ng mga pasakit sa iyong buhay. Kaibigan ko, di ka nag-iisa. Lagi mo sanang tandaan na may kakampi ka. Karamay mo si Jesus sa kalungkutan at saya. Siya sa'yo'y gumagabay sa lahat ng oras. Di ka nag-iisa. Alam mo bang kasama mo siya saan ka man pupunta? Pag oras na kailangan mo siya, makakaasa kang ika'y tulungan niya. Oh, kaibigan ko, di ka nag-iisa. Lagi mo sanang tandaan na may kakampi ka.
si Jesus sa kalungkutan at saya. Siya sa'yo'y gumagabay sa lahat ng oras. Di ka nag-iisa. Oh, oh, di ka nag-iisa. Pagkabililhon ba, O Diyos, sa tao nagimahal o gitagad mo man pag-ayo, giluwas o gihigugma mo bisan sa kapakyasan, gihigugma mo o gipili mo ako. Nasayod ka, O Diyos, sa sinugdan, nga ako makasala kanimo sa unahan. Ipagkaulawan ka sa akong kapakyasan, bisan pa, O Diyos, gipili mo ako. Dalaygon ka, O Diyos, sa kinabuhi ko, kay gipili mo ako, magalagad ka nimo, gipasaylo mo ako, giisip mong mataro, nilitungod sa binuhatan, ipili mo ako. Nasayod ka, O Diyos, sa sinugdan, nga ako makasala kanimo sa unahan. Gipakaulawan ka sa akong kapakyasan, bisan pa, O Diyos, gipili mo ako. Dalaygon ka, O Diyos, sa kinabuhi ko, kay gipili mo ako, magalagad ka nimo, gipasaylo mo ako, giisip mong matarong, ilitungod sa binuhatan, gipili mo ako. Ang kapagyasan ko, gitabunan mo, iasinan mo ang kasalanan ko, ipapas mo, ikalimtan mo ang tanang sala nga nahimo ko, tungod sa prinsipyo mo, Diyos, ipili mo ako. Dalaygon ka, O Diyos, sa kinabuhi ko, kay gipili mo ako, magalagad ka nimo, gipasaylo mo ako, giisip mong matarong, dilitungod sa binuhatan, gipili mo ako. Dalaygon ka, O Diyos, sa kinabuhi
pasaylo mo ako. Giisip mong matarong, dili tungod sa binuhatan, ipili mo ako. Oh Diyos, ipili mo. Amen. Hallelujah no. Dalaygon ang Dios no. Padayon ta dinhi sa atong programa karon ya kita sa ikaduhang bahin din ang pulong sa Ginoo mo atong mapasidonggan og sa dili pa ako di ang gikuan nga ang akong kauban diri nga si Sister Giging wala karon tungod kay aduna sad siya gibati o nagpahulay sa siya o pero dalaygon ang Dios kay ang Dios gayud magaayo kaniya. Amen. So padayon ta sa pulong sa Ginoo diri sa Panultihon 21 o 22:1. Nagingon ang pulong sa Ginoo diri sa Panultihon 22:1, kung papilion kamo sa maayong kadungganan o sa daghang bahandi, pilia ang maayong nga kadungganan, ang maayong kabubuton, mas bilinhon pa kaysa sa lapi og bulawan. Amen. So padayon ta mag-ampo ta sa pulong sa Ginoo nining orasa mga igsoon. Balaan nga Hesus ang itong amahan Lord, salamat kaayo nini nga kabuntagon o God. Salamat kaayo Ginoo Father God nga ikaw o Dios manalangin o God ni ining imong pulong nga kini Ginoo matisok og magrima sa matag usa ka mga kasing-kasing. Salamat o God sa among mga televiewers karon Ginoo nga ikaw o Dios manalangin usab kanila. Salamat sa imong pulong nga ikaw ang Dios gamhanan ug ikaw ang Dios nga maayo ni ining imong pulong Ginoo ikaw mabayo mahitaas. Salamat Lord sa kaalam kahibalo nga imong ibubo sa imong ubos nga alagad. Salamat kaayo Ginoo ikaw manalangin ni ining tanan. Silyuhi kini sa imong balaang dugo balaang espiritu kini akong mga pag-ampo kini akong salamatan di lamang kanimo Ginoo sa pangalan ni Hesus. Amen. So dalaygon ang Dios no ang pulong sa Ginoo nag-ingon diri sa Panultihon 22:1 kung papilion kamo sa maayong kadungganan o sa daghang bahandi, pili ang maayong kadungganan, ang maayo, mas maayong kabubuton, mas bilinhon pa kaysa sa lapi o bulawan mga igsoon. Tinuod gid kana mga igsoon no nga mas maayo nga aduna ang kadungganan gayon nga atong pilion tungod kay kung ang pilion manggod nato ang bahandi mawala ra na mga igsoon diri ra na sa kalibutan ang bahandi wala kanay pulos tungod kay once nga namatay na ang tao dili gid na niya madala didto sa laing kalibutan ang bahandi apan ang dungog sa usa ka tawo nga Kristohanon labi na og nakaila sa Ginoo nagsunod sa iyang kabubuton maayo gayon mga igsoon tungod kay maskin wala na ka diri sa kalibutan apan mahandom gyapon ka sa mga tawo nga uy maskin inadto siya kanang dili siya dato apan buutan siya aduna siya kahadlok sa Ginoo nagsunod siya sa kabubuton sa atong buhi nga Dios mo na nga sayang kay namatay siya nga kuan ba siya kanang Kristohanon mo na mga igsoon nga ang dungog sa tao nga Kristohanon magpabilin gayud mahandom siya sa mga tao nga naa sa iyang mga palibot sa iyang mga parente ingon man sa mga tao nakaila kaniya apan ang tao nga bandianon apan wala nagsunod sa Kristohanon o nagsunod sa kabubuton sa Ginoo dili kana mahimong dungog sa usa ka tawo mga igsoon tungod kay ang bahandi lagi mawala ra man di man nato na madala ngadto sa laing kalibutan apan ang tawo nga nagsunod sa kabubuton sa Dios aduna gayoy dungog nga dili bitaw malimtan tungod kay ang dungog nga iya sa Ginoo dili gid na mawala mga igsoon sama nga ang tawo nga nagsunod sa kabubuton sa atong buhi nga Dios mao kana ang labi na kung ang kaluwasan moabot sa usa ka tawo maayo gayud kaysa bahandi mao na nga salamat sa Ginoo nga kitang mga anak sa Dios pilion gyud nato ang maayo nga pagsunod sa kabubuton sa atong buhi nga Dios dili ang bulawan og salapi tungod kay ang salapi mawala ra man nga igsoon pero ang dungog og kaluwasan nga makuha nato ngadto sa atong buhi nga Dios ang pulong nga atong makuha sa atong buhi ang pulong nga ato bang tun-an nga itudlo sa atong buhi nga Dios mao kanay makahatag kanato og dungog og ang atong mga atong pagtuo sa Dios ang atong pagsunod sa atong buhi nga Dios ang iyang kabubuton ug ang iyang gisangon kanato mao kanay makahatag kanato og dungog. Hallelujah. So dalaygon ang Dios maayo nga kitang mga anak sa Dios aduna gid tay musunod gid kita sa kabubuton sa atong buhi nga Dios tungod kay maskin mawala pa ta aning kalibutan apan ang dungog magpabilin nga maayo
Muna nga dalaygon ang Dios, salamat sa Ginoo, glory to God sa iyang pulong ni ining orasa nga nagpasidaan siya mas maayo pa ang dungog kaysa bulawan o sa salapi. Tungod kay ang bahandi dili sa kalibutan ra mga igsoon mahanaw ra na mao nang salamat sa Ginoo, glory to God. Kitang mga anak sa Dios aduna gid tay dungog nga gikan gayud sa Ginoo. Amen. So moadto tas tong mga pag-ampo ni ining orasa tungod kay daghan kay kitag alampuonon mga igsoon, tungod kay ang atong mga kaigsuonan karon dito na binalin sa nakainlain-lain mga lugar, mga landslide, mga bagyo, daghan mga nangamatay karon, daghan mga panimalay nga nawas out apan salamat sa Ginoo tungod kay ang Ginoo maon man gyud ang tag-iya sa atong mga kinabuhi. Mag-ampo ta o balaan nga Hesus tangitong amahan mahigugmao namo nga Dios. Balaan nga Hesus nga iniini nga kabuntagon Lord among gidala sa mga pag-ampo Ginoo ang mga tawo karon Lord nga nasalantaan sa bagyo dito sa Manila Ginoo, kadainlaing mga lugar sa China Ginoo. Salamat o Dios sa tanang mga lugar karon ugad na agian sa mga kalamidad o sa trahedya. Apan salamat o Dios nga ikaw manalangin kanila ugad. Salamat kaayo Lord nga ikaw ang gamhanan nga Dios may tag-iya sa ilang mga kinabuhi Ginoo. Salamat sa kaluwasan nga moabot sa ilang mga kinabuhi ugad bisan pa sa kalisdanan nga ilang naagian karong orasa. Salamat o Dios nga ikaw nanalangin kanila nga ang ilang mga kinabuhi Ginoo makabaton gayud sila kaluwasan, sampiton kanila, daygon kanila, pasalamatan kanila bisan pa Lord sa nahitabuan dito Ginoo sa Manila karon Lord nga kalain-lain nga mga lugar. Apan salamat o Dios nga ikaw ang ganhanan nga Dios. Salamat ugad nga ikaw nagaproteksyon sa imong mga kaanakan, ang mga katawan mo karon ugad nga naa sa mga evacuation center, mga bata, mga senior citizen, mga katawan ugad nga daghan nawala ang ilang mga panimalay. Apan salamat o Dios nga aduna kay dakong plano alang kanila nga sila makabarog ug makalahutay sa tanan nilang mga daagian karon nga kalisdanan ugad. Lord, salamat kaayo Ginoo nga ikaw magapaundang Lord sa mga baha ug bagyo nga nidangat sa imong mga kanasuran ug diin aha mga lugar ni ini nga dapit ugad. Ikaw ang Dios manalangin daghan man nga mga tawo karon Lord nga na missing. Apan salamat o Dios nga kadtong ilang mga mahal sa kinabuhi nga nabilin Ginoo makabaton og kaluwasan. Lord, sangpiton kanila, daygon kanila, pasalamatan kanila ug salamat ugad nga ikaw ang Dios gamhanan tag-iya sa ilang mga kinabuhi nga sila Lord aduna gipagtuog pagsalig diha kanimo Ginoo. Salamat o Dios nga ang imong gahom taas ang imong kamot Ginoo nga magamilagro sa ilang mga kinabuhi ni adto nga dapit. Salamat o Dios nga ikaw ang nanggamhanan nga Dios nagatubag sa ilang mga panginahanglan. Salamat ugad sa tanan nilang mga gikinahanglan ugad gikan sa tubig, pagkaon o Lord. Salamat kaayo Ginoo, gamhanan ka ugad. Ikaw ang Dios nga maayo ug ikaw ang among amahan. Gisangpit ka namon ini nga kabuntagon ugad nga ang tanan nilang mga pag-ampo Ginoo, ikaw o Dios nakadungog sa ilang mga panginahanglan. Lord, ikaw ang Dios nga gamhanan tag-iya sa tanan Lord. Gibuhat nimo ang langit ug ang yuta Ginoo. Apan na aduna kay rason Ginoo ngano ka na ugad nahitabo sa imong mga katawan. Lord, salamat ikaw lamang ang Dios nga gamhanan. Ikaw ang Dios nga milagroso Ginoo nga makabaton sila Ginoo og tinuod nga pagtuo kaluwasan nga ilang gipangayo diha kanimo. Lord, salamat sa katubagan sa tanan nilang mga pag-ampo. Ikaw manalangin niini, dalaygon ka ugad silyo sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo ni ining orasa. Ikaw o Dios manalangin ni ining tanan kini among gipasalamatan sa pangalan ni Hesus. Amen. Ug aduna usad kitay iampo karon mga igsoon katong usa ka plane crash dito adunay usa ka airplane nga Russian airplane diin adunay 46 nga people nga namatay uno na sa 5 ka bata nga apil ni adto nga trahedya no. Balaan nga Hesus ang itong amahan Lord. Salamat kaayo ni nga kabuntagon Lord among gidala sa mga pag-ampo karon Ginoo katong usa ka Russian plane Ginoo din adunay 46 katao Lord nga namatay og ingon man adunay 5 usab ka bata Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kanila Ginoo. Salamat ugad nga bisan pa sa ilang naagian karon Lord nga nakras ang replano nga ilang nagisakyan. Salamat ugad nga bisan sa ilang mga mahal sa kinabuhi Ginoo nga sila karon Lord adunay mga kasakitan nga naagian, sakit Lord nga nangamatay ang ilang mga mahal sa kinabuhi diin na apil ni adtong plane crash Ginoo sa
eroplano apan salamat o Dios nga ikaw ang gamanan nga Dios dili gayud mausab unsa man ang mga dagan sa kinabuhi sa kalibutan ugad ikaw ang Dios nga nagpabilin nga gamhanan tag iya sa kinabuhi sa imong mga katawan among gidala sa mga pag-ampo ugad kadto usab Lord ang mga ginikanan sa 5 ka bata Lord nga naapil ni atong plain cross Ginoo salamat o Dios nga ikaw manalangin kanila ugad nga bisan pa sa ilang mga naagian karon Lord nga mga kasakitan o salamat o Dios nga naa ka naga-comfort o nagauban kanila Ginoo ikaw ang Dios nga gamhanan ugad ikaw lamang ang Dios ikaw ang gamhanan nga amahan nga mooy makapabag-o sa ilang mga kinabuhi ug ikaw ang Ginoo nga makahupay sa ilang mga kasing-kasing nga nasakitan sila Ginoo tungod kay aduna sila mga anak aduna sila mga ginikanan aduna sila mga igsoon nga naapil ni adtong usa ka eroplano nga Russian Ginoo nga Russian plane Ginoo nga aduna na crash Ginoo salamat ugad nga ikaw o Dios manalangin kanila nga sila Ginoo makabaton og kaluwasan salamat ugad nga ikaw maga-rescue sa ilang mga kinabuhi nga sila Lord adunay pagtuo pagsalig diha kanimo salamat ugad nga bisan pa ni adtong naga-travel Ginoo karon nga mga airplane ugad sa tanan mga naga-travel karon Lord nga anaa pa karon Lord sa mga ilang boardingan Ginoo nga mga airport Ginoo salamat ugad nga ikaw ang Dios manalangin kanila nga sound and safety sila diya sa imong mga kamot Ginoo salamat o Dios nga ikaw manalangin kanila ug ikaw ang Dios nga gamhanan tag-iya sa ilang mga kinabuhi salamat Lord sa kaluwasan sa ilang mga kinabuhi ugad salamat kaayo Ginoo nga bisan pa Lord sa kasakit nga ilang gibati kay nawad-an silang mga mahal sa kinabuhi ang salamat Ginoo nga naa ka nagapanalangin og nagauban kanila dalaygon ka ugad silyoy sa imong balaang dugo balaang espiritu ang among mga pag-ampo ni ining orasa nga ikaw o Dios manalangin niini kini among gisalig diha lamang kanimo Ginoo sa pangalan ni Hesus amen haleluya dalaygon ang Dios o moadto ta sa mga pag-awit sa atong buhi nga Dios amen. Higit sa sitwasyon at suliranin ang iyong dakila na alam sa gitna ng bagyo aawitan kita sa lungkot at sa saya pupurihin kita matibay na sandigan sa lahat. Mabuti ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan ay hanggang sa kalangitan. Ang biyaya mo siyang kailangan ko, kailan may hindi ako iiwan. Higit sa sitwasyon
Saan manggagaling ang tulong ko? Ang tulong ko'y nagmumula sa'yo. Hindi mabibiko at di mapapahiya, sapagkat ikaw ang Diyos na tapat. Saan manggagaling ang tulong ko? Ang tulong ko'y nagmumula sa'yo. Di mabibigo at di mapapahiya, sapagkat ikaw ang Diyos na tapat. Sa gitna ng bagyo, aawitan kita. Sa lungkot at sa saya, pupurihin kita. Ikaw, O Diyos, ang matibay na sandigan sa lahat. Maglaho man ang langit at lupa, mananatili ang iyong mga salita. Ikaw, O Diyos, ang matibay na sandigan sa lahat. Sa gitna ng bagyo, aawitan kita. Sa lungkot at sa saya, pupurihin kita. Ikaw, O Diyos, ang matibay na sandigan sa lahat. Hallelujah, dalaygon ang Dios no, og aniya na usab kita, mapadayon kita sa pulong sa Ginoo diri sa Ecclesiastes City 1. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, ang maayong dungog mas maayo pa kaysa mahalon nga pahumot. Sa adlaw sa imong pagkamatay mas maayo pa kaysa adlaw sa imong pagkahimugso. Amen. So dalaygon ang Dios no, nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga mas maayo ang maayong dungog mas maayo pa kaysa mahalon nga pahumot. Ang adlaw sa imong pagkamatay mas maayo pa kaysa adlaw sa imong pagkahimugso. So dalaygon ang Dios tungod kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga mas maayo pa ang dungog kaysa mahalon nga pahumot. O kana mga igsoon sa maragyapon kana sa bahandi. So salamat sa Ginoo nga dalaygon ang Dios no nga ang kamatayan sa usa ka tawo kung nakailagid sa Ginoo kadaugan na mga igsoon kung usa ka tawo mamatay tungod kay ang kadaugan sa usa ka tawo nga adunay pagtuo diha sa Ginoo kana bang namatay ka nga aduna na gyud kay pagtuo diha sa Ginoo kadaugan na mga igsoon kay sa imong pagkamatay mo adto naman ka sa imong balaang amahan nga si Ginoong Hesus. Pakig-uban ka kaniya kini atong lawas mamatay man ni madugta man ni mo balik man ni sa abog pero ang atong espiritu moadto makig-uban sa atong buhi nga Dios. So kung kita nakaila sa Ginoo mas maayo gayud mga igsoon nga kung mamatay kita nga makaila kita sa Dios tungod kay dungog na kadaugan na kaysa nahimugso ka ni ining kalibutan nga wala ka nakaila sa Ginoo. Wala gyapon pulos mga igsoon. Kung nataw ka aning kalibutan nga nagdako ka hantod sa imong pagkahangtong mamatay ka nga dili ka makaila sa Ginoo, wala gid nay bili mga igsoon tungod kay sama ka lamang sa sagbot o sa bulak nga mawala lang nga walay kapadulungan ang mga tawo nga wala nakaila sa Ginoo. Wala nakadawat og kaluwasan tungod kay wala dili siya makaadto sa gingharian sa atong buhi nga Dios. So mas bilinhon gayud ang tawo maskin mamatay pa siya kung nakaila siya sa Ginoo aduna siya dakong kadaugan.
tungod kay ngano aduna siya Ginoo sa iyang kinabuhi. Kitang mga anak sa Dios kadaugan man kung adunay kamatayon nga moabot sa atong mga kinabuhi kay ngano man nakailak kita diha kang Ginoong Hesus. Kinabuhi kita uyon sa iyang kabubuton ug sa diha nga kita moabot ang time nga kuhaon na taniya kadaugan ka na sa usa ka tawo nga nakaila diha sa Ginoo. Amen. So dalaygon ang Dios, so magampo ta. Hallelujah, hallelujah. Balaan nga Hesus ang itong amahan, Lord. Salamat kay ini nga kabuntagon. Among idala sa mga pagampo Ginoo si President Bongbong Marcos o God. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kaniya Ginoo sa iyang mga plano o God, sa iyang mga agenda, sa iyang mga pagahimuon Lord, sa iyang mga proyekto Ginoo diri sa nasod sa Pilipinas. I declare sa pangalan nga Hesus nga ikaw o Dios manalangin kaniya. Ikaw ang Dios nga gamahanan mo makadiktar sa iyang mga desisyon Ginoo. Og salamat o God nga ikaw ang Ginoo mo tag-iya sa iyang kinabuhi Father God. Salamat sa iyang mga tibuok pamilya, sa iyang mga anak, sa iyang asawa o God, nga ikaw o Dios manalangin sa iyang kinabuhi Ginoo. Lord, walay makadominar kaniya nga mga buhat sa kaaway. Siya o God ang Dios, ikaw ang Dios nga gamahanan tag-iya sa iyang kinabuhi. Og salamat o God nga ikaw nanalangin sa iyang kinabuhi, sa iyang mga plano o God. Din ang mga katawhan sa nasod sa Pilipinas maugayoy maka benepisyo ana Lord nga mga plano o Ginoo. Salamat o God nga ikaw ang gamhanan nga Dios magahatag kaniyang kaalam kahibalo sa iyang mga desisyon o Lord. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw ang gamhanan nga Dios tag-iya sa iyang kinabuhi. Salamat Lord sa imong pag-guide kaniya. Salamat sa mga pulong Lord nga imong itisok sa iyang kinabuhi, sa iyang kasing-kasing o God. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw ang gamhanan nga Dios magaluwas kaniya. Kaluwasan mo abot sa kinabuhi ni President Bongbong Marcos Ginoo. Ikaw ang Dios nga gamhanan tag-iya sa iyang kinabuhi o walay makalabaw sa imong gahom o God. Lord, salamat nga ikaw magahatag kaniyang kaalam. Dalaygon ka bisan pa sa kinabuhi ni Vice President Sara Duterte. Salamat o Dios manalangin usab ikaw kaniya Ginoo nga tagais siya Ginoo kalinaw sa iyang kasing-kasing o God. Bisan pa o Lord sa daghan mga gaagian niya karon Lord nga mga impeachment trial Ginoo. Salamat o Dios nga ang tinuod nga hustisya mo gawas gayon. Salamat nga ikaw manalangin sa tibuok pamilya Duterte Ginoo ang imong gahom, ang imong grasya. Og salamat o God nga dili sila Ginoo magpokus sa mga politikanhon nga bahin o God. Ikaw ang Dios mo maghanay magaplastar bisan sa ilang amahan nga si ex-President Rodrigo Duterte Ginoo. Salamat sa iyang kinabuhi. Ikaw manalangin kaniya o God. Ikaw ang Diyos nga gamhanan tag-iya sa iyang kinabuhi. O gan salamat kaayo Ginoo. Silyoy sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang akong mga pag-ampo niining orasa. Kini akong gipasalamatan di alamang kanimo Ginoo sa pangalan ni Hesus. Amen. Excuse me. Dalaygon ang Diyos. Padayon ta sa pag-ampo mga igsoon. Atong gidala sa mga pag-ampo karon ang naay mga balaten ilabi na kang Sister Giging. Balaan og mahigugmao namo nga Dios. Balaan nga Hesus ang itong amahan Lord among gidala sa mga pag-ampo karon o God. Ang naay mga balatian Ginoo bisan pa o God kang Sister Giging aduna siya high blood siya Ginoo apan ikaw ang Dios Ginoo gamhanan magahikap sa iyang kinabuhi Ginoo nga taas ang imong kamot Lord nga nagahikap sa iyang gikan sa iyang ulo paingon sa iyang lapalapa. Ikaw ang Dios matiti malaya sa balaang espiritu ang tanan niyang gibati karon o God nga high taas ang iyang dugo. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kaniya Ginoo ibalik og normal Ginoo ang tanan niya nga gibati Lord. Salamat kay Ginoo ikaw magaayos tanan niyang gibati Ginoo nga ang iyang high blood Ginoo mabalik og normal ang iyang dugo. Salamat o Dios nga ikaw nanalangin kaniya tungod kay pabor o grasya kay imo siyang anak Ginoo. Salamat Lord nga niini nga kabuntagon ikaw ang Dios nga gamhanan among giila Ginoo nga wa kami mahimo og wala ikaw. Salamat sa kinabuhi ni Sister Giging Ginoo nga ikaw ang Dios na nalangin sa iyang kinabuhi nga ang iyang gibati karon Ginoo ma-normal ang tanan gikan sa iyang dugo Ginoo. Salamat kaayo Ginoo nga bisan pa sa iyang dugo karon Lord nga gibipihan niya Ginoo nga taas pero salamat o Dios among gisalig kanimo ang tanan nga ang
tanan niyang gibati karon Lord, imo na gid siyang giayo karon Ginoo sa pangalan ni Jesus. I declare and decree Ginoo nga ang tanan Lord imong gibalik og normal Ginoo, kay ikaw ang Dios nga gamhanan mo inakaayo sa iyang mga balatian Lord. Among gidala sa mga pag-ampo usab karon Lord, ang naay mga diabetes Ginoo, ang sakit sa kidney, high blood ugad, anemic og ingon man tag-as og mga kolesterol. Salamat o Dios nga kanang mga balatian na Ginoo imo nang giti-ti gilaya og gisunog sa imong balaang espiritu. I declare nga niini nga kabuntagon Lord, ikaw ang Dios gamhanan ang imong mga katawan Lord, nga adunay mga tag-as og dugo, mga high blood ugad. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kaniya bisan pa kang abit Lord. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw ang gamhanan nga Dios mo magapaubos sa iyang dugo Ginoo. Salamat Lord nga ang iyang pagpagamit Lord diha sa simbahan, ikaw o Dios manalangin kaniya nga ang iyang mga paghago Lord nakakita ka Ginoo. Salamat ugad nga maayo ang normal, ibalik nimo og normal ang tanan Lord nga iyang dugo Lord. Salamat Lord nga maayo ang iyang pagpalihok-lihok matag adlaw. Og salamat o Dios nga ikaw nagaayo sa tanan yang sa tanan gibati karon sa imong mga katawan nga high blood o Lord. Salamat o Dios bisan pa katong naa sa mga kaospitalan among gidala sa mga pag-ampo katong mga anemic ugad, mga tag-as og kolesterol. Salamat o Dios nga ikaw ang Dios gamhanan matiti malaya sa balaang espiritu ang tanan nilang mga gibati karong orasa. Dalaygon ka ugad silyoy sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo niining orasa. Kini among gitugyan diha lamang kanimo lamang dungog pagpasalamat. Kini among gisalig diha kanimo ang tanan sa pangalan ni Hesus. Amen. Hallelujah. So waadto ta sa mga pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan.
ang puso mo. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Inibig mo ako noon pa man. Amen. Hallelujah. Dalaygon ang Dios padayon ta sa pulong sa Ginoo nining orasa diri sa Salmo 15 bersikulo 1 hangtod sa 5. Nagingon ang pulong sa Ginoo, o Ginoo, kinsa may makapuyo sa imong templo, kinsa ang makapuyo sa sayon ang balaan mong bungtod. Siya nga nagtuman sa imong kabubuton og nagbuhat sa matarong og nagsulti sa matuod. 3, siya ang dili mudaot sa uban ug dili magpasipala sa iyang mga higala o magbutang-butang sa iyang isig katawo. 4, siya ang nagsalikway sa gisalikway sa Dios apan nagpasidungog niadtong nahadlok sa Ginoo. Siya ang nagtuman sa iyang saad bisan lisod kaniya ang pagtuman niini. 5, siya ang nagpahulam og dili magpatubo og dili magpasaburno aron pagsaksis batok sa dili sad-an apan ang nagbuhat niini dili gayud matarong. Amen. So dalaygon ang Dios tungod kay ang nagpasidungog gayud diha sa Ginoo mao gayud ang makaadto sa templo sa atong buhi nga Dios. Kadtong mga tawo nga nagtuman sa kabubuton sa Ginoo nga nagbuhat sa matarong o nagsulti sa matuod nga dili mo daot sa uban og dili magpasipala sa mga higala. Kadtong mga tawo nga ang gisulti lang gayud ang kabubuton sa Ginoo. Mao kana ingon man siya diya sa uno, o Ginoo, kinsa may makapuyo sa imong templo, kinsang makapuyo sa sayon o sa balaan mong bungtod. Si Ginoong Hesus mga igsoon, siya gyud ang tag-iya sa gingharian, siya ang tag-iya sa langit, sa kingdom. Mao na ang mga tawo nga kinsa makay makasulod diadto, kadtong mga tawo nga nagsunod sa iyang kabubuton, nagsunod sa iyang mga sugo bisan lisod alang ka sa mga tawo nga nagsunod sa iyang kabubuton apan gibuhat nila kana mga igsoon. Dako kaayo ang gisakripisyo. Usahay ka nang naay mga tawo ba nga nagsunod gayud sa kabubuton sa Ginoo, gibuhat gyud nila ang kabubuton sa Ginoo bisan lisod alang kanila apan gisunod gayud nila mga igsoon. Mao kana nga mga tawo ang makasulod didto sa templo, sa gingharian sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. So dalaygon ang Dios tungod kay ato lang i-summarize tungod kay taas man og salamat ingin siya sa 4, siya nga nagsalikway sa gisalikway sa Dios og nagpasidungog niadtong na mahadlokon sa Ginoo. Siya ang nagtuman sa iyang saad og bisan lisod kaniya ang pagtuman niini. Amen. Hallelujah. So dalaygon ang Dios no, gusto sa Ginoo nga kita gayud mosunod sa iyang kabubuton og kita gayud mubuhat sa mga buhat nga iyang mga buluhaton nga iyang gisangon kanato. Ilabi na kanang pagwali ngadto sa uban, makapadawat og kaluwasan adlaw sa Domingo kita nagadayeg nagasimba diha kaniya. Manay gusto sa Ginoo nga kita kana bang malipayon nga mosunod gayud sa iyang mga gipabuhat kanato. Amen. So magampo ta sa atong mga kaigsuonan. Hallelujah, hallelujah. So dalaygon ang Dios no, tungod kay ang Ginoo gayud mooy manalangin sa atong mga kinabuhi. Hallelujah. So salamat sa Ginoo, glory to God nga ang Ginoo gayud manalangin sa atong mga kinabuhi. Manini nga kabuntagon atong dalon sa mga pag-ampo ang mga
pamunuan ni Mayor Clarix Uy nini nga sa Cagayan de Oro City. Balaan nga Hesus ang itong amahan Lord, salamat kaayo nini nga kabuntagon ugad. Salamat o Dios nga ikaw manalangin sa kinabuhi ni Mayor Clarix Uy, salamat kaayo Ginoo bisan diri sa nasod sa diri sa lugar sa Mindanao ilabi na sa Cagayan de Oro City Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw manalangin sa kinabuhi ni Mayor Clarix Uy Ginoo. Salamat nga sa imong pag-guide kaniya. Salamat Lord sa kaluwasan, kaalam nga imong gihatag kaniya Ginoo. Diin ang iyang pagpamalao diri sa Cagayan de Oro City Ginoo. Salamat nga adunay kalinaw Ginoo nga moabot nili nga dapit sa Cagayan ugad bisan sa mga krimen Ginoo. Salamat o Dios nga imong ipaundang Ginoo ang mga kalamidad, ang mga krimen Ginoo bisan pa sa umaabot nga bagyo Lord. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kanamong tanan niini nga dapit sa Mindanao Ginoo. Divine protection Lord sa mga umaabot Lord nga dunay mga balita Ginoo nga umaabot Ginoo nga adunay bagyo nga moabot ugad. Apan salamat o Dios nga kana nga bagyo Ginoo ulan lamang ugad ang mahitabo ana apan walay mga baha landslide o walay mga kamatay ugad nga moabot sa imong mga kaanakan diri sa Cagayan de Oro City tibuok Mindanao Ginoo. Among gidala sa mga pag-ampo Ginoo ang tibuok nasod sa Pilipinas, ingon man ang tibuok nasod sa tibuok lugar diri sa Mindanao Ginoo. Ikaw o Dios manalangin Ginoo sa imong mga kaanakan, ilabi na kanang mga balay ugad nga naa sa daplin sa tubig, daplin sa kadagatan ugad. I declare Ginoo nga ikaw magaproteksyon Lord sa imong mga kaanakan Lord nga kanang daplin sa mga suba ang ilang panimalay. Salamat o Dios nga dili Lord sila maabtan sa mga baha og sa mga landslide Ginoo. Divine protection Lord sa imong mga kaanakan ugad nga nagasangpit og nagaduol diha kanimo Ginoo. I declare nga niini nga kabuntagon ugad ikaw ang Dios manalangin Lord sa tibuok Mindanao Lord nga bisan pa adunay balita nga kami nga bagyo apan dalaygon ka o Dios nga ikaw ang Dios gamhana nagaproteksyon sa imong mga kaanakan ugad diri sa lugar sa Mindanao. Salamat o Dios nga ikaw manalangin tagaan nimo Lord og wisdom Ginoo ang matag usa Ginoo nga sila Lord mahadlokon og salamat o Dios nga ikaw manalangin Ginoo sa mga tao Lord nga nagtrabaho Ginoo sa mga construction worker Ginoo. Salamat kaayo Ginoo sa imong pagkamaayo sa ilang mga kinabuhi Ginoo. Divine protection Lord bisan pa Ginoo sa mga ulan karon nga kasinatian sa mga tibuok Mindanao ikaw manalangin Lord. Divine protection ugad sa imong mga kaanakan ugad nga sila Lord madinuulon diha kanimo Ginoo. Og salamat ugad nga bisan pa diri Ginoo sa Cagayan de Oro City Ginoo Lord sa mga palaliton Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw magapakunhod ni ana Lord. Salamat kaayo Lord nga ang tanan nimo mga katawan diri sa lugar sa Cagayan de Oro City Ginoo makabaton gayud og tinuod nga pagtuo kaluwasan Lord moabot sa ilang mga kinabuhi. Salamat ugad nga niini nga kabuntagon ugad. Salamat nga ikaw magaproteksyon sa tibuok Mindanao ugad. Salamat moabot man ang bagyo nga balita apan salamat o Dios nga ikaw magaproteksyon kanamong tanan. Dalaygon ka ugad silyoy sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo ni ining orasa kini among gipasalamatan sa pangalan ni Hesus. Amen. So diri ta karon mga ampok ta mga igsoon kay dunay usa ka balita nga sa senior citizen nga na gikuutan in town siya og nahurot ang iyang savings nga 500,000 no mo na nga atong iampo mga igsoon nga ang matong mga kaigsuonan nga kanang mga trabaho nila nga inana no bag-ohon sila sa Ginoo tungod kay nakapamurisyo sila sa kaluoy sa mga tawo nga ilang na nakawatan diin nalimas ang ilang gipundar nga kwarta ug ato nang isalig diha sa Ginoo kay ang Ginoo man mo gamhanan og mo makapabag-o kanila. O balaan nga Hesus lang itong Aman Lord, salamat kaayo nini nga kabuntagon among gidala sa mga pag-ampo Lord katong mga scammer o God nga maundang na Ginoo ang online games Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw manalangin o God kanila Ginoo nga ikaw ang gamhanan nga Dios Ginoo mo itag-iya sa ilang mga kinabuhi bisan pa katong usa ka senior citizen Ginoo nga gikuutan o God. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kaniya Ginoo sa iyang kaguol karon Lord, sa iyang kasakit Lord nga nawala ang iyang kwarta nga gitipigan dito sa bangko apan salamat o Dios nga ikaw manalangin kaniya Ginoo Lord. Daghang panalangin mo abot sa iyang kinabuhi o God. Adunay tawo Lord nga imong pagagamiton Ginoo nga mahibalik ang iyang kwarta Ginoo bisan pa katong mga tawo o God nga nakasala kaniya. Salamat o Dios nga ikaw magabalik
magabag-o kanila, Lord. Pasaylua sila, Lord, sa ilang mga sala o hikapa, ilang mga kasing-kasing Ginoo, nga ibalik nila, Lord, ang ilang nakuha nga kwarta. Og salamat, o Dios, nga ikaw ang Dios gamhanan, Ginoo. Hikapa ang ilang mga kasing-kasing nini nga kabuntagon nga sila ugad mabag-o ang ilang mga kasing-kasing, ilang mga huna-huna. Og salamat, Lord, kuhaan, Lord, ang ilang mga dautan nga mga pangandoy, dautan nila nga mga tumong ugad, mga plano, ang ilang pagpangawat ugad ay declare sa pangalan ni Jesus nga ikaw ang Dios gamhanan mo magabag-o sa ilang mga kinabuhi. Og salamat ugad nga makabaton silang kaluwasan ugad. Salamat kaayo, Ginoo, nga ikaw ang gamhanan nga Dios, Ginoo, mo itag-iya sa ilang mga kinabuhi nga sila, Lord, makabaton og kaluoy sa mga tao nga ilang nabiktima, Ginoo. Salamat, o Dios, bisan pa sa online games, Ginoo, sa mga scatter, Ginoo. Salamat, o Dios, nga ikaw manalangin kanila, nga ikaw ang gamanan nga Dios, Ginoo, mo ay magapaundang ni ana bisan pa sa mga naglunsad og kuan, Ginoo, kanang plano ana, Lord, nga ilan ang paundangon, Ginoo, sa mga senator. I declare, Ginoo, nga maundang kana, Lord, makahimo silag balaod, Lord, nga kana, Lord, ilang pagaundangon tungod kay daghan na kay na purisyo ana nga pamilya, Ginoo, tungod on anang online nga sugal, Ginoo. Salamat kaayo, Ginoo, nga ikaw ang Dios gamhanan, mao gayoy magabag-o ni anang tanan. Dalaygon ka ugad, ikaw ang Dios, Ginoo, mo among gisaligan nga ang kanang tanan, Lord, nga online games, Ginoo, maundang kana sa pangalan ni Jesus. Salamat, o Dios, nga ang imong gahom, Ginoo, mao gayoy manalangin ug mao gayoy magahanay, magaplastar sa mga tawo nga naadik ni ana, Lord. Imo kanang putlon, imo kanang gub-on sa pangalan ni Jesus, tungod kay kana, Lord, buhat kana sa mga kaaway sa kalibutan. Og salamat, o Dios, nga ikaw magapanalangin ni anang tanan. Og salamat, Lord, sa kaluwasan nga moabot ni atong mga tawo, Lord, nga nangilad og nangawat sa ilang isig katawo ugad. Salamat ugad nga ikaw magabag-o kanila o makabaton silang kaluwasan. Dalaygon ka ugad, silyoy sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo ni ining orasa. Kini among gisaling di lamang kanimo, Ginoo, ang tanan, kanimo lamang ang dungog pagpasalamat. Kini among gipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. O muadto ta sa pag-awit sa atong balaan nga Dios. Amen. Araw-araw ay laging sariwa, sa aking isipan ang kabutihan mo't habang lakas ay taglay, kahit pagsubok kang mahadlang. Panatag na ang puso ko, pagkat ikaw ay nariyan, O Diyos. Wala na ngang hihigit pa, tunay ngang ikaw ang Diyos na dakila. Kahit saan ako magpunta, ikaw ang paglilingkuran ko, O Diyos na dakila. Lakas ay taglay, kahit pagsubok kang humahal. Panatag ng puso ko, pagkat ikaw ay nariyan, O Diyos. Wala na ngang higit pa, tunay ngang ikaw na dakila. Kahit sa
salita na siyang nagbibigay ng lakas at pagtitiwala. Wala na ngang hihigit pa. Tunay ngang ikaw ang Diyos na dakila. Kahit saan ako magpunta, ikaw ang paglilingkuran ko. Wala na ngang hihigit pa. Tunay ngang ikaw ang Diyos na dakila. Kahit saan ako magpunta, ikaw ang paglilingkuran ko. Diyos na dakila, o Diyos na dakila, o Diyos na dakila. Sa pulong sa Ginoo ning orasa mga igsoon diri sa Panultihon 26:23 nagingon ang pulong sa Ginoo, ang sulti nga dili matinud-anon og naglilong sa mga hunahuna na hisama sa dili maayong plata nga gihulop sa baratuhon nga kolon. 24 ang tigpa karong ignon nagtago sa iyang pagdumot pinaagi sa mga pulong, pinaagi sa mga pag-ulog-ulog niadtong kining pamation, nanindot kining pamation apan ayaw siya tuohi. Yan ang pulong sa Ginoo. Kay ang iyang kasing-kasing puno sa pagdumot. 26 mahimo nga taguan niya ang iyang pagdumot apan makita sa tanan ang dautan niyang binuhatan. Amen. So diri pagita dugangan paginato pagbasa diri sa Galatian 6:7 nag-ingon ang pulong sa Ginoo, ayaw limbongi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios, ang pagpugas sa tao mausab ang iyang anihon. Ang insya baliyo ko nako ha. Ayaw panglimbong sa inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios, ang ipugas sa tao mauusab ang iyang anihon. Amen. So magampo ta sa Ginoo. Magampo ta sa prayer request sa Sister Elma Igot. Balaan nga Hesus ang itong amahan, Lord. Salamat kaayo ni nga kabuntagon ugad. Salamat o Dios nga ikaw manalangin o Lord sa kinabuhi ni Sister Elma Igot. Ingon man sa iyang anak nga si Princess Igot nga tuwa sa Manila nagatrabaho. Salamat ugad sa divine protection, provision ugad sa iyang trabaho ugad. Salamat o Dios nga ikaw nanalangin sa iyang kinabuhi. Salamat Lord sa iyang trabaho nga bisan sa iyang mga kauban ugad ikaw ang Dios manalangin nga ang kalinaw kalipay ugad imong ipaabot kang Princess Igot dito sa Manila sa iyang trabaho. Salamat ugad sa mga pag-ampo ni sa mga prayer request sa Sister Elma Igot, ang iyang husband ugad gihikay niya ang pension o Lord sa iyang bana Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kaniya Ginoo nga makalahutay siya ugad sa pagduol o pag-ampo diha kaniya nga makahulat siya ugad sa imong mga plano o mga saad ugad diin ang imong pulong Ginoo mao iyag yung pasalunggan pasalamatan ikaw o Dios ang gamhanan tag-iyas tanang butang ugad ug kung imong ibubo kaniya ang madagayaon gayon nga panalangin ugad. Salamat Lord sa katubagan sa iyang mga pag-ampo. Salamat ugad sa iyang pagkamainampuon diha kanimo ikaw o Dios nakadungog Father God sa iyang mga pag-ampo diha lamang kanimo ang tanan Lord. Akong ginasalig ka ikaw ang Dios nga gamhanan tag-iya sa iyang kinabuhi. Dalaygon ka ugad siliyoy sa imong balaang dugo balaang espiritu ang akong mga pag-ampo sa pangalan ni Hesus. Amen. Hallelujah. So padayong pag-ampo mga igsoon diri sa adunay 8 ka mga tawo namatay no adunay dito sa Cambodia diin adunay BM-21 rocket diin nga ilang
palupad og didto ni tama sa gas station sa Sisikat province sa Thailand. So atong dalon sa mga pag-ampo tungod kay ang Dios maayo man gayud no, ang Dios gamahanan tag-iya sa tanang butang, tag-iya sa atong mga kinabuhi ug niini nga kabuntagon atong dalon sa mga pag-ampo ang mga tawo nga adunay nangaagian nga inaana mga igsoon. Hallelujah. O balaan nga Hesus ang itong amahan langit, dalaygon ka nga Dios. Dios ka sa langit ug sa yuta. Among gidala sa mga pag-ampo, Lord, ang diin adunay 8 ka tawo nga namatay tungod kay adunay usa ka rocket Ginoo nga gikan sang Cambodia BM-21 nga rocket Ginoo diin ni tama didto sa Sisikat province Thailand. Ginoo adunay namatay nga 8 ka tawo. Salamat o Dios nga ikaw ang gamanan nga Dios tag-iya sa ilang mga kinabuhi niadto nga dapit ugad ilaka kanila Ginoo, nakita walay natago diha kanimo Ginoo, bisan pa kadto ang naghimo ni adto ugad, nagbuhat ni adto nga mga niadbuhat ni adto nga rocket ugad. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kaniya Ginoo. Lord, pakgangon nimo Lord ang iyang mga plano, pakgangon nimo Lord, gub-on nimo Lord ang iyang mga buhat Lord nga dili makaayo sa iyang isig ka tawo, isig ka nasod ugad. Salamat o Dios, makabaton siyang kaluwasan ang naghimo ni adtong rocket ugad, makabaton silang kaluwasan ugad. Og salamat ugad nga bisan pa kadtong adunay namatyan nga 8 ka buok. Salamat o Dios nga nitama dito sa gas station sa province sa Thailand Ginoo, din ikaw ang Dios manalangin kanila. Lord, salamat kaayo Ginoo nga bisan sa ilang naagian nga naigo sila adtong rocket apan dalaygon ka o Dios nga ikaw ang gamanan nga Dios magapanalangin sa ilang mga kinabuhi ug asa man ka sila karon ang mga mahal nila sa kinabuhi Ginoo, ikaw ang Dios manalangin kanila. Lord, salamat sa imong pagkumport sa ilang mga kinabuhi, sa ilang mga kasing-kasing taliwala Lord sa kamatayon nga ilang naagian tungod ni adtong BM-21 nga rocket Ginoo nga nitama dito sa station sa province sa Thailand Ginoo. Salamat ugad nga ikaw ang gamahanan nga Dios tag-iya sa ilang mga kinabuhi ug salamat ugad nga makabaton gayud sila ang kaluwasan sa ilang mga kinabuhi ug salamat kaayo Ginoo bisan pagkadtong mga bombing o Lord, mga tao Lord nga nagbuhat og mga bomba Ginoo. Salamat o Dios amo sang gidala sa mga pag-ampo ang tibuok kalibutan nga adunay mga gubat bisan pa sa Iran, sa Israel Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw nalangin kanila Ginoo nga imong ipaundang Ginoo ang gubat Lord sa Gaza Ginoo. Salamat kay Ginoo nga makabaton gayud silang kaluwasan ugad nga imong giandam alang sa imong mga katawhan ugad. Salamat sa imong pagkabalaan ug sa imong pagkamaluluyon Ginoo. Dili nimo tugutan Ginoo ang mga buhat sa kaaway nga muguba sa ilang mga isig kanasod Lord. Panalangin mo abot sa imong mga katawhan, panalangin mo abot sa mga leader sa mga nasod ugad nga makabaton gayud og kaluwasan, makabaton og tinuod nga pagtuog, pagsalig diha kanimo Ginoo. Salamat Lord sa balaang espiritu nga mo'y mo guide kanila. Salamat sa imong gahom Ginoo nga mo'y mo guba sa mga plano, sa mga dautan, sa mga buhat sa kaaway ugad nga maot mo guba sa Israel Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kanila og salamat Lord nga niini nga kabuntagon ikaw magasilyo sa imong balaang dugo, balaang espiritu ang among mga pag-ampo niining orasa. Ikaw lamang ang Dios nga among gitugyanan niining tanan, kanimo lamang ang tanan ang dungog ug ang himaya, kanimo lamang ang tanan ugad sa kini among gipasalig lamang kanimo sa pangalan ni Hesus. Amen. Hallelujah. So dalaygon ang Dios padayon pa ta mga igsoon sa mga pag-ampo tungod kay ang Ginoo gayon mo'y atong kanang ato gid siyang dalon sa mga pag-ampo ang mga kalamidad karon. Among itong gidalon sa mga pag-ampo ang mga bata karon Ginoo. Adunay usa ka bata dito sa Manila nga naluwas sa usa ka tawo, di nalunod siya. Apan dalaygon ang Dios kay dunay tawo nga niluwas kaniya og nag-viral kana karon mga igsoon main mga nagtabang kanila. Apan salamat sa Ginoo nga ang tinuod gayud mooy matagaan og insakto nga price tungod kay nakita na karon no. Ug aton dalon sa mga pag-ampo karon ang mga bata nga nag-antos na nasa vaccination center nga wala gipangkaon o balaan nga Hesus ang itong amahan. Lord, salamat kay ini nga kabuntagon ugad ikaw ang Dios nga gamahanan tag-iya sa among mga kinabuhi Lord, tag-iya sa kinabuhi sa imong mga katawhan ugad bisan pa katong nag-viral nga bata Lord nga diin nalunod siya sa usa ka nagragasa nga tubig ugad. Apan salamot sa kinabuhi Ginoo sa usa ka tawo nga miluwas ni adto nga bata ugad. Ikaw o Dios manalangin kaniya Ginoo, dili lang salapi ang iyang madawat ugad nga reward kaniya kundili kaluwasan mo abot sa iyang kinabuhi Ginoo. Din ikaw ang Dios manalangin sa iyang kinabuhi Ginoo nga aduna gid siya
kasing-kasing matinabangon sa iyang isig katawo. Bisan pa sa ginikanan ugad niadto nga bata ugad ay declare sa pangalan ni Hesus nga sila Ginoo makabaton og kaluwasan ugad nga moabot sa ilang mga anak uban man atong ginikanan sa bata ugad nga na-rescue Ginoo. Salamat o Dios nga ikaw manalangin kanila nga ang tanan Lord nga mga tawo nga nagtabang kanila i-bless usab nimo Ginoo. Salamat ugad nga ikaw manalangin Lord niadtong kinabuhi sa usa ka bata nga naluwas ugad magadako siya nga adunay kahadlok og pagtuo diha kanimo Ginoo kay ikaw lamang ang Dios nga gamhanan tag-iya sa iyang kinabuhi. Dalaygon ka ugad nga ikaw ang Dios mamuhat sa imong mga katawhan sa imong mga bata karon Lord nga naa sa mga evacuation center akong gidala sa mga pag-ampo Ginoo nga sila Ginoo bisan sa kalisdanan nga ilang nagian kulang sa tulong kulang sa pagkaon apan salamat o Dios nga ikaw nagahatag kanila bag-ong kinabuhi bag-ong kusog ug bag-ong gininhawa. Dalaygon ka ugad. Salamat Lord nga niini nga kabuntagon ikaw manalangin kanila nga ikaw ang Dios magahatag kanila maayo nga lawas. Dalaygon ka ugad silyoy sa imong balaang dugo balaang espiritu ang akong mga pag-ampo niining orasa kini akong gipasalamatan gisalig di lamang kanimo Ginoo sa pangalan ni Hesus. Amen. Hallelujah. So moadto ta sa pagpadawat ato nini nga kabuntagon sa atong mga kaigsuonan no. Dalaygon ang Dios tungod kay ang Ginoo gayud mo ay magapanalangin kanatong tanan no nga ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan labaw pa gyud sa bulawan kung nakaila kita diha sa atong buhi nga Dios. Amen. So salamat sa Ginoo nga kitang tanan gyud mo muduol sa Ginoo lugod tungod kay karong panahon ng mga igsuon grabe kaayo ang kakangahitabo sa atong kalibutan na mga baha, na bagyo, na ikakamatay nga na landslide, na mga tao nga napuno sa kahadlok, napuno sa kabalaka apan isalig nato sa Ginoo tungod kay ang Ginoo ang tag-iya sa atong mga kinabuhi. Amen. So dalaygon ang Dios no niini nga kabuntagon ang ayan gyud kita nga moduol o mo kana bang atong isalig gayud diha sa Ginoo kay walay makulang kanato mga igsuon pag ang Ginoo na gyud ang mulihok sa atong mga kinabuhi. Amen. Hallelujah. So dalaygon ang Dios no. Moadto ta sa pagpadawat sa atong mga kaigsuonan diin ang kaluwasan gayud mo gikinahanglan karong panahona. Ang kinahanglan mo dawat gid kita sa pulong sa Ginoo tungod kay mounay makahatag kanato og dungog dili ang mga bahandi di sa kalibutan mga igsoon kay tan-awa bitaw nang nahitabo karon didto sa lagalain-laing nasod no daghan kaayo ang nalunod ang ilang mga tanan nilang kabutangan ang ilang bahandi ang ilang gihaguan tibuok nilang kinabuhi apan nawala ra sa usa lang kapag pamilok muna nga sa Ginoo na lang gid ta mo salig kay ang Ginoo mo itag-iya sa atong mga kinabuhi ug itaas nato atong mga kamot ug dawaton nato ang pulong sa Ginoo. O Ginoong Hesus ako nagatuo nga ikaw ang Dios nga amahan nga nag-antos didto sa dakong cross alang sa akong mga sala. Ginoong Hesus aniya ako nagpaubos og nangayog kapasayloan sa akong mga sala diha kanimo ug pasaylo ako Ginoo gikan sa akong pagkatawo hantud karong orasa. Ginoong Hesus sukad karon akong giabrihan ang akong kasing-kasing ug sukad karon ikaw na ang akong giila nga akong manluluwas. Salamat kaayo Ginoo nga ikaw ang Dios nga akong giila nga akong Dios nga gamhanan. Ug salamat kaayo Ginoo nga ikaw ang akong mangluluwas. Ginoong Hesus salamat sa imong pagsulat sa akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Ug salamat Ginoo nga ikaw ang Dios nagaputli ug nagapasaylo sa akong mga sala. Ginoong Hesus, hinloy ako o pasayloa ako. Salamat kaayo Ginoo sa imong sakripisyo dito sa dakong cross alang sa akong kaluwasan. O kini akong mga pag-ampo, silyuhi sa imong balaang dugo, balaang espiritu sa pangalan ni Hesus. Amen. Kung nisunod kani adto nga mga pag-ampo, welcome sa Christian family. Amen. So dalaygon ang Dios mga igsoon tungod kay ang Ginoo lang gyud ang Ginoo jud ang atong saligan ug walay laing Dios nga atong pagasimbahon sa espiritu kabatuoran tungod kay magkinaunsa man ang kalibutan ang Ginoo lamang ang adunay gahom sa pagpaundang sa tanan nga mga kalamidad niini nga kalibutan. So dalaygon ang Dios no og diri ra ko kutob og hantod og mga adlaw sama ani nga oras, sama na ani nga station og dalaygon ang Dios magauban og magapanalangin kanatong tanan.
Amen. And God bless. O may buntag kaninyong mga igsoon po diha ni Kristo. Amen. Hallelujah. So, dalaygon ang Diyos. Which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in Give us this day our daily bread, and forgive us our debt as we forgive our debtors. Lead us not into temptation, but deliver us from